Samtang mga pasahero padung sa Olango Island, dakbayan sa Lapu-Lapu, nagsugwak human hingpit nga gipatuman sa marina ang pagdili na sa mga motorbangka nga ginama sa kahoy nga makabiyahe. Siluan ni Rondina sa report. Bisan sa naglagiti nga kainit sa adlaw, nagantos kini mga pasahero pa Olango nga galinya aron makasakay kun may maabot nga motorbangka. Si Gwendolyn Enriquez ug ang iyang pamilya alas 8:30 pa lang sa buntag galinya sa Angasil Port human makalukat og tiket. Apan alauna na lang sa udto, wala pa sila makasakay. Birthday ron sa akong apo, 7th birthday, nagdami og cake, look at the cake, nagmelt na. Una di kami pa scrap niya, mura mas dugay, nibalhin na namin direct ticket, dohay among ticket. Mato ni Mirna Danyo, manager sa Santa Rosa Ferry, nga nakalitan sila dihang gidid-an na sa marina ang ilang mga motorbangka nga ginama sa kahoy nga makabiyahe karong adlaw nga peak season pagayod. Matag holiday mudag sa gayud ang mga pasahero dinhi sa Angasil Port apan karong adlaw mas ni grabe human hingpit nga gidili sa marina ang pagpalarga sa mga bangka nga ginama sa kahoy. May upat ka mga motorbangka ang Santa Rosa Ferry nga mobiyahe sa Olango Island ug Angasil matag 30 minutos. Apan ganiha, ang mga motorbangka lang nga ginama sa fiberglass ang hull ang gitugutang makabiyahe. Samtang gitugutang makabiyahe ang Norman Paul motorbangka kay wala pa madawat ang order gikan sa marina. Ang taga Olango mas mo prefer gyud sa wooden hull kay we feel safe sa wooden hull. Tapos kung anha mi sa fiber dili gyud intaw na safe para namo kay lahi og stroke ang amo ang wave diri sa Olango nga site. Ganiha, misugod na og biyahe ang water bus ug ang fast craft nga iya sa laing kompanya. Apan tungod sa kadaghang manguliay, natanggong sa pipila ka oras ang mga pasahero. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.